We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasadigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Unang batch sa Sinovac vaccine nga gitagana alang sa mga medical frontliner sa Sugbo niabot na. Alas 7:40 kaganang buntag niabot sa Mactan, Cebu International Airport ang 7,200 doses sa Sinovac. Gawa sa mga kawani sa Department of Health Region 7 nga gitahasan sa pagdawat sa mga bakuna, misugat usab silang DOH-7 spokesperson Dr. Mary Jean Luriche o pipila ka mga lokal nga opisyal gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug Dakbayan sa Sugbo. Gikan sa eroplano, gisakay dayon ang mga bakuna sa refrigerated van aron masigurong di malangan ang paghatod niini sa Vicente Soto Memorial Medical Center. May mga pulis nga gi-escort sa mga sakyanan nga nagkuha sa mga bakuna. Samtang Sinovac vaccine batok sa coronavirus, kasamtangang gipahiluna o storage sa medical laboratory sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sayra nato ang paghiabot nini sa asoing storage facility, pinaagi nining maong report. Alas 8:20 sa buntag miabot ang refrigerated van nga gikargahan sa Sinovac COVID vaccine gikan sa Mactan, Cebu International Airport. Giskortan kini sa kapulisan ug ubang mga opisyal sa kagamhanan aron masiguro nga dili malangan ang pag-abot niini sa hospital. Gidiretso dayon ang panel sa medical laboratory sa VSMMC. Higpit ang seguridad ug inihap og dali ang mga lakang gikan sa pag-abli sa van ug ang pagkuha sa mga storage box nga gisudlan sa mga bakuna. Gidala kini sulod sa laboratory, gisanitize ang mga boxes ug dayon gihiling ang sulod ug ayha paghihabwa ang mukabat sa 7,200 doses nga mga bakuna ug gisulod sa freezer. 7,200 doses sa Sinovac vaccine ang nakastore karon diri sa VSMMC laboratory. Then 2,900 ang gigahin alang sa mga medical staff sa Vicente Soto Memorial Medical Center. And we look forward nga ilang i-avail kani siya kay gihatag ni siya para sa ilaha because we really care for our medical frontliners. Samtang ipadayag ni General Mel Feliciano sa IATF nga 14,000 ka doses ang gigahin sa Sugbo nga moabot sunod semana ang katunga. Wa pa hinuon niya idetalye kung asa mahiadto ang sobra sa bakuna nga niabot sa Sugbo. Well, this is one half, no? 7,200. So we're expecting another 7,000. So that's more or less 14,000. Samtang gipadayag ni Feliciano nga dili siya magduha-duha sa pagpabakuna bisan og Sinovac. Ingon usab niini ang gipadayag ni Vice Mayor Michael Drama nga mitambong sa vaccine arrival. I'm pretty sure this will be successful. So para ang uban, musunod na pod. In fact, maunang kami, mga maunag yun, no? Just to show na kani siya, safe ni siya. I'm only the orchestrator and the head of the convener. That is how we have made an arrangement.
Gikadakdang ipahigayon ang ceremonial vaccination sa VSMMC staff karong Huwebes. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Upat ka mababaeng nadambigit sa online sexual exploitation sa kabataan gikonbikto sa korte. Mga akusado may angkon sa ilang salaod. Ano yung report ni Nico Serino? Marso 2019 gihimo ang rescue operation sa mga kabataang giingong gigamit sa laway nga mga binuhatan online. Nadakpan ang mga nagpasiugda niini. Human sa duha ka tuig mipakanaog na og desisyon ang Regional Trial Court Lapu-Lapu. Konbiktado ang tulo ka mga babay nga atol sa plea bargaining miangkon sa salaod. 15 ka tuig nga pagkapriso, 100,000 ug 500,000 pesos nga exemplary ug moral damages ang gipahamtang nga silot. Samtang sa lain nga kaso, usa ka babay nga mi-transmit og sexual child exploitation materials konbiktado usab. Giingong migamit kini sa iyang 3 anyos nga anak ug laing 5 anyos nga bata bugti sa kwarta. 23 ka tuig nga pagkapriso ang silot, wa pay labot sa pagbayad og multa. Gihangop sa mga otoridad ang pagtambayayong sa lain-laing sektor sa kausa batok sa online sexual exploitation. Sa gipagawas nga pamahayag, ang grupong International Justice Mission mipasabot nga ang hukom sa korte sa duha ka kaso naghatag og proteksyon sa mga kabataan batok niining iligal nga binuhatan. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Karong hapon, napasakaan na og kasong kalapasan sa Anti-Photo ug Video Voyeurism Act of 2009 ug kasong paghupot ug ginadiling droga si Robert Dibulusan. Si Dibulusan, 23 anyos nga taga-lungsod sa Argao, gipasanginlan nga manguyab online gamit ang dummy account. Unya mangayo og hubo nga hulagway og video gikan sa biktima. Unya gamiton kini isip panghadlok kun dili makikita ug makighilawas kaniya ang biktima. Matud ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, ni padayag ug kaandam sa pagpadayon sa kaso ang biktima niini. Gipaabot nga dugang pang mga biktima ni Dibulusan ang mupasaka og reklamo batok kaniya. So far, we started contacting itong mga nabiktima niya in order for them also to file their respective complaints. DOH-7 Chief Pathologist merekomendar nga ipabilin lang una ang pag-required sa RT-PCR test sa tanang musud sa dakbayan sa Lapu-Lapu o bisan sa Mandawi ingon man sa Cebu City. Kini human may tulo ka mga mutation of concern nga nakita sa mga bag-o mga samples nga gipada ngadto sa Philippine Genome Center. Si Luan Mirondina sa report. Alang kang Dr. Mary Jean Loreche, Chief Pathologist ug spokesperson sa DOH-7, nga premature pa ang pagtangtang sa RT-PCR test sa mga travelers nga musulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na sa Mandawi City ug Cebu City. Atol sa tigom ganihang buntag, uban ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug kadagkuan sa City Health Office ug Lapu-Lapu City Hospital, gibutyag ni Dr. Loreche nga may tulo ka mga mutations of concern nga nakita sa gipada nga mga samples sa DOH-7 ngadto sa Philippine Genome Center duha ka semana na ang nakalabay. Hinuon dili pa makatumbok ang DOH-7 kung ang mutation of concern nakuha ba sa mga samples gikan sa Lapu-Lapu City o baka sa mga silingang lungsod ug dakbayan. We are still waiting for the final list, the final names, including the areas where they are from. Nabalaka si Loreche nga kun paluagan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang guidelines sa mga mobiyahe paingon sa Lapu-Lapu City, posibleng mas mudaghan pa ang mutations of concern nga mosangpot na hinuon ngadto sa laing variant. Sa giluwatang guidelines sa IATF niadtong Pebrero 28, wala na himuang rekisito ang RT-PCR test sa tanang mobiyahe, maturista man, apor o returning residents. Hinuon gihatagan og gahom ang lokal nga kagamhanan kung ipabilin ba nga rekisito ang RT-PCR test. If we are not careful, our cases continue to rise, transmission is left and right. By the time the vaccines come in, we might, not have that efficacy that we're looking for in the vaccine because of the mutations of concern.
Si Loreche, kinsa nagsilbi usab nga consultant sa COVID-19 response and management sa dakbayan sa Lapu-Lapu, may rekomendar nga ipaubos gihapon sa RT-PCR test 72 hours sa dili pa mobiyahe o bakha sa pag-abot na sa Mactan Cebu International Airport ang mga mobisita sa Sugbo. Sa pagkakaroon, moabot na sa 711 ang mga aktibong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, human sa nadugang nga 59 ka mga bag-ong kaso kagahapon. Gitunan karon sa mayor ang rekomendasyon sa tigpamaba sa DOH-7 ug hayan karong gabi ug bakha ugmang adlaw mong pagawa siya og executive order kabahin niini. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Mandawi City Police Office nang hatag hapon og COVID Shield Travel Pass alang sa mga taong nga nibiyahe gawas sa dakbayan sa Sugbo. Si Nico Sereno sa report. Bisan kung napahibaw na sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kun IATF nga dili na kinahanglan ang Travel Authority apan gipahibaw ni Police Major Zosimo Habas Jr., hepe sa City Operations Management Unit kun Como sa Mandawi City Police Office nga nakahatag gihapon sila og 5 ka mga COVID Shield Travel Authority. Sa kinatibuk-an gipahibaw ni Habas nga nakahatag sila og 46,288 ka mga COVID Shield Travel Authority sukad ni atong Mayo 21 sa miaging tuig. Sa ilahang request nga di gyud sila kalarga kay tungod kay nigabot nila sa mga port or sa airport nagyapoy nag-require og travel authority. Samtang gipahibaw ni Attorney August Lizer Malate, pangu sa Emergency Operations Center, nga ipahaom sa dakbayan sa IATF Resolution number 101 ang executive order nga posibleng ipagawas sa City Hall ugmang adlaw. Ubos sa bag-o nga EO, tangtango na sa dakbayan ang pagpangita og travel authority alang sa mga domestic tourists. Which would mean nga mas luag-luag ang pagbiyahe, ang pagtabok-tabok, pagsuod, paggawas sa mga tao diri sa tibuok nga isla sa Cebu. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kadaguan sa Emergency Operations Center sa Dakbayan sa Talisay, andam na nga magpabakuna batok sa COVID-19. Samtang dulan sa 60,000 katalisaynon na ang ana sa priority list nga mabakunahan. Adunay live report si Fe Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, sakto ka. Dulaan sa 60,000 ka mga talisaynon ang gilantawan nga may udang mapabakunahan kini base sa gipagawas nga guideline ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, IATF ug DOH. Naguna niini ang mga frontline healthcare workers nga sa ilang natala moabot sa 4,108. Sundan kini sa mga senior citizen. Ang mga kabus nga populasyon ug ang mga uniformed personnel sama sa PNP, EFP, PCG, BFP ug ang CAFGO. Apan giklaro sa City Health Officer nga magdepende gihapon sa mga respondents kung magpaturok sa government-funded vaccines. Nagyo na siya mga consent, no? So, bisan pag mo submit sila for vaccination, na sila consent, i-assess man gihapon sa atong mga doctors kung pwede ba sila matagaan or dili. Sila nga nangulo sa EOC, andam na aron mas mapasabot ang publiko sa kamahinungdanon sa maong bakuna. Kailangan na nato karon, and then even the doctors have recommended for that one nga magpabakuna yuta in order for us not to get the COVID. Ganiha, gitagbo sa kadagkuan sa City Health Office ang mga rural health workers ug ilang gituki kun si kinsa ug pila ang maglangkob sa team isip mga vaccinator sa syudad sa Talisay. Alang sa himuong training. Gawa sa mga vaccinator, lahi sab nilang gituki ang kalabot sa kun unsay buhaton ug asa ipahimutang ang mga magpabakuna before, during ug after sa himuon nga pagbakuna. Samtang pipila sa mga yanong Talisaynon dili gyud magpabakuna.
Dili. Basta, dili lang ko. Dili ko, ma'am. Kaya nga naman, no, allergic man ko tambal, ma'am. Oh, niya, nasa ko ipamati sa lawas. Ang mga naglangkob sa EOC ni padayag sa kaandam nga magpabakuna og mahimong ehemplo sa ubang talisaynon. That will lessen the risk, not only for myself, but also for my family. As a frontliner, sad, so importante yun ng pabakuna. So sa akong side, para safe sa akong family, magpabakuna sa kuan. Vaccination will prevent from you having 100% nga severe case. Positively, pagpabakuna ko. If that will help convince the others, magpabakuna sad sila. Babdugang paghanay panghimuon sa Talisay City Government sa mga kinahanglanon sa pag-abot niya sa rollout COVID-19 vaccines sa Dakbayan. Bob? Salamat, Fee Marie Dubabok sa imong live report. Ang Chief of Hospital sa Vicente Soto Memorial Medical Center may unang magpabakuna sa COVID vaccine nga ginakda karong Marso 4. Samtang kapin 600 pa lang ka mga kawani sa VSMMC ang magpabakuna human nagduha-duha kuno sa bakuna nga itusok kanila. Ano ang report? Si Dr. Gerardo Aquino, ang Pangulo sa VSMMC, ang misuga sa pag-abot sa Sinovac vaccine sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Mipadayag og kaandam si Aquino nga magpabakuna nga ginakdang ipahigayon sa Marso 4. Tinguhan ni Dr. Aquino nga mapakita ilabi na sa iyang mga sakop sa tambalanan nga way ang ngayang kahadlukan bisan pa man kon Sinovac ang ibakuna kanila. Dire sa among health workers, ako ang mauna. Siyempre, to show this vaccine is really beneficial for our healthcare workers. Para dili po, because na magigamay mga apprehension, para ipakita nato nga wa sila angay kahadlukan. Ang mga kawani sa VSMMC mao'y unang mabakunahan apan gibutyag ni Dr. Aquino nga dunay mga misibog kay nagduha-duha. 2,900 ka mga kawani sa tambalanan ang nakalista apan 600 lang kapin kuno ang mikumpirmar nga magpabakuna. Malaumon sa Aquino nga mutaas pa kini sa adlaw mismo sa vaccination. Hinoon iyang giklaro nga dili pinugsanay ang pagpamakuna. Pagkagahapon, naata sa mga 600 kapin pa ang volunteer, but it keeps on increasing pa mangyapon. That's why we keep on giving correct information. So I encourage all my co-employees, di tangay mahadlok. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagsugod na sa pag-uli ang mga tao sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya, human paulagi ang mga travel requirements. Usa na dinhi ang probinsya sa Southern Leyte. Ang detalye pinaagi ni ining report. Human gipaluagan sa probinsya sa Southern Leyte ang health protocols, nagsugod na pag-abot ang mga residente gikan sa ubang lugar, lakip na ang gikan sa Sugbo. Karong adlaw miabot ang 286 ka tawo sa Maasin City Port, ang unang hugna sa mga manguliay nga wa nagipangayuan og RT-PCR test ug uban pang rekisito. Matod ni Southern Leyte Governor Damian Gaviola Mercado, ang pag-relax sa protocol pinasubay sa kamanduan sa National IATF. Actually, mura na kog na-anticipate ang programa sa national because naanay vaccine, mura sila ning-lock sa protocol. Kaya nakuha na sila, nag-anticipate na may vaccine, di ato na gamay. Apan tungod kay anaa pa man gihapon ang COVID-19, na desisyonan sa probinsya nga mangayo og medical certificate sa mga moabutay. Ang datos mamahimong basihan sa contact tracing kung gikinahanglan. Mo lang kay kasuyunan nga mga na lang sa municipal health, mangayo nga to og certificate. Nag-check up siya nga dili sa automatic, whatever. Ang mga pasahero nga miabot kaganihang kadlawon gisugat sa medical health teams. Mas paspas ang pagproseso sa mga miabutay. Gani usa ka babaeng pasahero nahuwasan human makabalik na gyud sa ilang probinsya. Walay nasod. Ay, kami man sa kabay kay naglakaw man ako ronto. Cebu. Gipahibaw usab sa gobernador nga nagpaabot pa siya sa datos gikan sa mga mayor aron ma-finalize ang ilang paliton nga COVID-19 vaccine. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.
ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Atensyon mga asawa diha, ha? Para nga giingog gibalibaran sa iyang asawa nga magkaduog, nasuko og gitigba sino ning asawa. Nahitabo kini sa kabarangay sa lungsod sa Tabuelan, Daluigan sa Sugbo. Sangko sa langit ang pagmahay karon sa bana, human nadakpan og nabilanggo karon sa detention cell sa maong lungsod. Katarungan niya nga taod-taod na silang way maayong pagsilabtanay sa iyang asawa tungod kay dili na kini nga makigdug kaniya og mobuhat sa buhat sa magtiayon. Nisamutan pagyud kini dihang gibugal-bugalan pagyud siya sa iyang asawa. Apil ang gitigba sa suspect ang iyang anak nga lalaki nga midapig siyang inahan. Luwasay noon sa peligro ang biktima. Apan adunay nag-ingon nga kanunay mahubog usab ang suspect og manghasi sa ilang pamilya. Frustrated parricide o atubangon sa nga kaso sa maong panang suspitsado. Sa siringang dakbayan sa Dumaguete, napog 5 ka pamilya ang nabiktima sa sunog sa Purok, Malang Suba, Barangay Bagakay, Dumaguete City, Negros Oriental niadtong Biyernes sa hapon. Sa 12 ka mga balay nga gilamoy sa kayo, 8 nini ang totally burned, samtang 4 ang partially damaged. Nakalitan ng mga nasunugan sa panghitabo maong sa ilang pagpanggawas aron maluwas sa trahedya. Wa gyud sila'y nasalbar nga mga butang. Sa drone video ni Paul Pahilanga, makita ang kayo nga milamoy sa kabalayan. Ibana-bana sa Bureau of Fire Protection nga dili moubos sa tunga sa milyon de pesos ang danyo sa maong sunog. Sa pasiunang investigasyon, nasuta nga nagsugod ang kayo sa usa sa mga lawak. Gipaabangan, gikitaho nga nagduwa og lighter ang mga bata. Wahinoy gikitaho namatay o nasamdan sa maong insidente. Dali usab nga naghatag og hinabang ang taga City Social Welfare and Development Office. Mipasalig sabang mayor sa syudad nga makadawat og tag 10,000 pesos ang kada pamilya kansang balay na ugdaw, samtang 5,000 pesos alang sa mga wa maugdaw og 2,500 sa mga nangabang. Ang mga biktima kasamtangang ipapuyo sa ilang kampanay nga dili layo sa dapit na sunugan. Gikalipay sa grupo sa mga nurses sa Sugbo ug Central Visayas ang pag-abot sa mga bakuna sa COVID dinhi sa ato. Ilang gidasig ang mga nurses nga magpabakuna apan dili lang usab kuno pinugsanay. Ang report ni Nico Sereno. Sa ilang pag-amuma sa mga pasyente nga nataptan sa COVID-19, dili kalimod ang dakong kontribusyon sa mga nurses iniining panahon sa pandemya. Usa sila sa mga sektor nga may constant exposure sa mga nagpositibo ug bitbit nila ang risgo nga matakbuyan sa maong sakit. Mao nga gikalipay pag-ayo sa Philippine Nurses Association o PNA ang kalambuan nga miabot na ang mga bakuna dinhi sa nasod ug sa Sugbo. Ila kining gikonsiderar nga significant milestone. We're very happy that there's the ray of hope and we're able to see the light at the end of the tunnel. We've waited for this so long, and we are very happy that part of it is the priority are our nurses who work so hard. Aminado hinuon ang PNA nga dili tanan nga mga nurses andam magpabakuna dayon ug ila kini nga girespeto. Kasamtangang usa pa ka klase sa bakuna ang miabot, ang Coronavac o Sinovac gikan sa China. But for those nurses who are willing to be vaccinated, I think we nata maghuwat no og laing brand because there's this brand already. The sooner we get vaccinated, the more or the sooner we get the herd immunity. The more we get into vaccination, the faster we can reopen our economy. Panawagan karon sa opisyal sa Philippine Nurses Association nga respetuon ang matag nurse niining issue sa vaccination. Dili pinugsanay ug mag-agadyod sa ilang desisyon. Everyone has the right to refuse, but make sure lang gid nato no nga everything will be laid off, especially on the information regarding the vaccine. PNA always believe in an evidence-based policy formulation as well as on the evidence-based practice. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gawas sa bakuna, batok sa COVID-19, panisab karon nga gitutukan sa Talisay City Health ang programang Chikiting Ligtas, bakuna kontra rubella, polio ug tigas. Ang report ni Fee Marie Dumabok.
Gitigom ni Talisay City Health Officer Dr. Lino Alanzado ang mga midwife, nurse suguban pang naglangkob sa Rural Health Office. Kinialang sa dugang laka nga himo na ron mas daghan pang mga bata ang mabakunahan batok sa mga sakit nga dala sa rubella, polio ug tipdas. Kinibisan pa man kung usang syudad sa Talisay sa nalakip sa top 10 cities nga nakakumpleto na sa bakuna sa Central Visayas. Sa dulaan, 26,000 ka mga bata nga bakunahan, dulaan sa 22,000 pa lang ang napaubos sa Chikiting Ligtas. Ang DOH, they won't settle for less than 95, so mangita pa may dugang. Mag-map up lang ni before pa may mag-roll out sa amuang kanang COVID vaccinations, so at least na pa may makuha ng mga bata. Mato ni Dr. Alanzado nga dakong hagit kanila ang pagpasabot sa mga ginikanan aron mabakunahan ang ilang mga anak nga nagpangidaron og 0 month hangtod sa 4 anyos ug 9 ka bulan. Nagihapon na nga mga issue like dili kay sa COVID-19, they are more on sa dingvac siya sa una nga scare. Gilugwayan sila sa DOH-7 hangtod karong Marso 7 nga makompleto ang tahas. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femari Dumbabok. Balitang Bisdak. Duha ka mga senior citizens ang namatay gumikan sa COVID-19 dito sa Bohol. Mato ni Dr. Cesar Tomas Lopez, ang spokesperson sa Bohol Interagency Task Force, nga ang mga namatay mao ang 60 anyos babae ug 61 anyos nga lalaki pulos taga lungsod sa Ubay. Ang pasyenteng babae na admit sa Don Emilio del Valle Memorial Hospital sa Ubay gumikan kay nag-anto sa sakit nga pneumonia ug diabetes. Naswab siya sa wa pa mamatay ug nagpositibo sa COVID-19. Samtang ang pasyenteng lalaki nagtrabaho sa usa ka bar sa Ubay Ward. Kalit lang siyang nakulaps ug gidala sa samang ospital apan gideklarar kining dead on arrival. Sa swab test result, nagpositibo ang mga lalaki sa COVID-19. Ang Bohol adunay 1,085 total confirmed COVID-19 cases, diin 91 ang active cases, 972 ang nangaayo ug 22 ang namatay. Miabot na ang kapin 7,000 nga bakuna batok sa COVID-19. Apan ang dakbayan sa Mandawi, wala pa'y kasayuran kung malakit ba ni ini. Mato ni Attorney August Lizer Malate, ang pangu sa Emergency Operations Center, nga makatabang ang pagpamakuna sa COVID-19 aron hinay-hinay nang mabalik ang naandang kinabuhi sa mga taga-Sugbo. Apan giangko ni Malate nga wala pa sila'y kasayuran sa pamaagi unya sa pagpamakuna sa mga medical frontline workers nga taga-dakbayan sa Mandawi. Laing gipahibaw ni Malate nga anaan na ang gahin nga ipagpalit og bakuna alang sa mga mulupyo sa dakbayan apan mag-agad kini kung kanusa muhatag og pagtugot ang nasudnong kagamhanan. Ang pagvaksin asa kung moadto pa mi or ani ba dire, wala pa may information. Sa lalawigan sa Siquijor, nagpabiling taas ang presyo sa lahog sa baboy nga mao'y hinungdan nga mireklamo ang mga namuhi og mga baboy sa mong probinsya. Ang pagsaka sa presyo sa putanan gihapon sa African swine fever nga nakadaot sa mga namuhi og baboy sa ubang mga dapit sa nasod. Usa sa apektado si Michael Lumaktod nga namuhi og mga baboy sa mong lalawigan. Mipagawas usab og executive order si Governor Saldivilla nga nagdili sa pagpasod og mga hog meat og meat byproduct sa lalawigan gikan sa mga dapit nga adunay kaso sa African swine fever. Mahal kayo ning mga feeds karon. Kunya delikado pod og naay makasulod diri nga tagalaing lugar nga labi na karon ay sakit. Karon istrikto kay ko pagpasulod og baboy dinhi labi na katong giihaw na daan, katong mga kuan kay protektahan nato ang nga makasulod ang African swine fever. Gipasidunggan ang siyam ka mga pulis sa Talisay City Police Station nga responsable sa dinalian nga pagkasikop sa mga gitudlong nangawat sa kumbinto sa simbahan sa Tabunok. Gihimo ang pagpasidungog atol sa unang tigom sa City Advisory Council for Police Transformation and Development sa Talisay City.
Si Mayor Samsam Gulyas uban ang kadakuan sa Advisory Council ni Tunol sa recognition lakip na ang cash. Mato ni Gulyas nga pagpataas kini sa moral sa mga kawani sa ahensya sa gobyerno. Ug mao ni ito ang latest weather update para karong adlawng Martes. Ang northeast monsoon o amihan mo'y padayong nakaapekto sa tumuing bahin sa northern Luzon. Ug ang easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa silangan mo'y nakaapekto sa southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Ug sa laing bahin wala gyud tay gi-monitor nga low pressure area o bagyo sud ug gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug karong buwan sa Marso naatay posibleng 0 or 1 nga gidaganon sa atong tropical cyclone o bagyo nga posibleng makasud sa atong Philippine Area of Responsibility. Maungsod sa 24 oras ang tibuok Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro. Padayong makasinati og generally fair weather diin magpakita ato ang haring adlaw ug naagi hapon tay mga tsansa sa mga panagsang pagpanag-om inubanan sa mga posibleng patak-patak ug mga lumalabay na mga pag-ulan ug kini tungod sa ato ang localized thunderstorms ug easterlies. Para sa dugang updates, bisita ato ang official website ug mo na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw. Mayong hapon sa tumag kapuso diya sa lalawigan Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar o Leyte. Amping mo kanunay mga kapuso. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita ang among balita kay batag lokal nga balita mahinungdan. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Dalsaro ug mayong hapon mga kapuso.